Bisaya na dako, way pati when magbuot nga nung tabis kay kat. Ayan eh. Okay. Bro, Yung dua bay. Ayaw, pikat. rebound by Bugoy. Bugoy pakay nag-iisi ang sininang Bugoy, gibunal niya ang bola. Ato mga fans dito. Oh. Ay mga fans dito. Ansak na. Oh. I like. Oh, layup by Terence Romeo. Yay, yay. Yay, yay. Istira. So doon lang na rabayoy. Ya, awak ko ato eh. Karagoy. Oy! Paul man oy! Ipabot sa atong sa publiko yoy. Ano reklamo niyo ba? Na Paul man, wala tayo Paul, bola raman to tao. Magsuklat diri yan eh. Uh-oh. Brad. Serbio. Ah, godra pa na. Gay! Sige yoy. Uy, what a pass. Hook shot pass.
Ano rin sa reklamo rin, bro? Ano to? Ano mo to? Video ko no. Ano rin ito, koy? Tanawa pa tayo, brad, doon sa to. Aik pada, brad. Aik pada, brad. Nah, gawas ko no, gawas niya. Itsa deh, itsa. Gawas ko no, gawas. Siap pun sila deh. Gantit. Fight one, Brad. Tanawag maayo, Brad. Oh. Good, good, oh, good. Tanin nyo ato day. Nganong napildi mo to? Nagdako mo to glabaw. Video? Ha? Tungkol sa video? Video. Pasa ba? Sa pasa mo klaro. Awasan ni inyo ni dirgoy. Oh.